nagpailaw si Jesus sa suka. Mingon siya, natapos na. Ang manunubos ni Paduol sa iyang gabi sa maaslong na suka, upuban sa liulian jutay puso, upitutok siya sa katawan na nagkalirong kanila. Iya nakita diha kanila ang tanan umataw sa katawan na nabi, sukat sa kasugdanan sa kasaysayan sa kalibutan. Iya nakita diha kanila ang tanan umataw sa katawan, nga umaabot pa hangtod sa katapusan sa panahon. Iya nakita diha kanila ang tanan, ugmatag sa katawo nga pahimulos pa sa iyang pag-antos. Iya nakita diha kanila ang tanan, ugmatag sa katawo nga pahimulos pa uban sa grasya sa Dios sa iyang mga pag-antos. Uban sa naong nagdisko ng dagan sa maaslong na suka. Iya nakita diha kanila ang kapitan, ugmatag sa katawo nga tungod sa ilang pagkadili matandog sa grasya sa Diyos, wala ang dili makapahimulos sa iyang mga pag-antos. Ug iyang nakita diha kanila ang katumanan sa tanan, nga mitaas kanila, ug mituaw siya. Natapos, matuma na ang tanan.